This is the echographs. Mo siya answer. Mo siya power. Ang power sir kay kini nga button gigamit sa pag-on o pag-off sa echograph. The next sir kini range. Mo siya range kini nga button gigamit sa pag-adjust sa range sa echograph. Then mark mo siya mark kini nga button gigamit sa pagmarka og usa ka piho nga punto sa screen sa echograph. Then gain draft mo siya gain draft kini nga button gigamit sa pag-adjust sa gain o draft sa echograph. Then alarm mo siya alarm kini nga button gigamit sa pag-set sa alarm para sa echograph. Then white line, so mo siya white line kini nga linya sa echo sounder nagrepresentar sa signal nga nadawat sa gikan sa echo sounder. So mao to sir, daghang salamat.